in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga politiko nga magpapili karong 2022 national ug local elections, mirumbo na sa COMELEC aron mag-file sa COC. Banay-banay Davao Oriental, gidayo og taga Davao ug taga Gobjen kay giingong magparehistro. Sa detalye sa atong mga balita, pipila pa lang ang miduso sa ilang Certificate of Candidacy karong adlaw sa filing sa COC sa COMELEC alang sa national ug local elections sa May 2022. Ani ang report ni Lizelle Banga. Pasado alas 9 kaganinang buntag, una nga midangat sa buhatan sa Provincial COMELEC Office sa Amas Capitol Compound sa Amas, Kidapawan City ang 3-termer ABC President sa lungsod sa Midsayap, North Cotabato nga si Alan Mostralis aron mag-file sa iyang Certificate of Candidacy. Giduso niya ang iyang kandidatura isip independent candidate sa pagka-board member sa unang distrito sa probinsya. Matod ni Mostralis, gusto niyang ipadayon pa ang pagserbisyo sa katawhan ug nagtuo siya nga mas dako ug mas daghan siyag matabangan kung naa siya sa mas taas nga posisyon. Board member sa 1st District sa North Cotabato. Ikapila ni mo ni siya, sir? First time na kong mutagan, pero incumbent kong ABC President ng punong barangay sa Midsayap. Pila ka tuig, sir? Mag 9 years ko as ABC President sa Municipality of Midsayap. Barangay Poblacion 5, Midsayap. Nganong midagan ka, sir? Unsa imong rason? Dugay na akong gaservisyo sa katawhan sa akong munisipyo. O dili lang sa akong munisipyo, nagalibot na apil na po ang ubang munisipyo doon sa Municipality of Midsayap. O sa akong tanaw, naamantay kapasidad nga representahan ang unang distrito sa Cotabato base sa atong mga eksperyensya o sa atong advokasya. Kadagan ko nga independent, no? Wala ko'y partido nga gidala. Sa Kidapawan City, wala pa'y kandidato nga miduso sa ilang kandidatura sa pagbukas sa buhatan sa COMELEC gikan alas 8 hangtod alas 11:30 kaganiha sa buntag. Aron malikayan ang pagdinasukay, tulo ka booth ang giandam sa COMELEC sa Convention Center sa syudad. Mag alas 12 naman hapit, no? Marag wala pa may wala pa dyan naka-file or bisag nagahin na lang na mag-ingon na maka-file ang ilang grupo. So, medyo mingaw pa ang dagan sa ato ang filing of Certificate of Candidacy diri sa Kidapawan City as of this hour. Aron masiguro ang kahapsay sa filing of COC, galibot ang mga personahe sa PNP o Provincial BAM Squad sa tanang opisina sa COMELEC sa probinsya. Sa Valencia City, Bukidnon, mingaw pasab kaganihang buntag ug wala pay niduso sa COMELEC sa ilang Certificate of Candidacy, pagka-mayor, vice-mayor ug bisan pagka-konsihal. Sa Davao City, una nga niduso sa iyang kandidatura pagka-konsihal sa ikatulong distrito si last termer Councilor Welberto Nonoy Alag ubos sa partidong Hugpong sa Tawong Lungsod. Sa yusad nga niduso sa iyang kandidatura pagka-konsihal sa 1st District si Nilo Abellera Jr. sa parehong partido alang sa iyang ikaduha nga termino. Pasado alas 12 karong hapon, niduso sab sa iyang kandidatura ang kaalyado pagkakonsihal sa ikaduhang distrito ning syudad, ang first termer nga si Danilo Dayanghirang II. Matod ni Dayanghirang, buot niyang ipadayon ang serbisyo sa iyang amahan, nga nakaserbisyo na og 3 ka termino. Sama na lang sa Apo Aqua Water Valve Project aron makabaton og tubig ang mga residente sa ilang distrito. Last term na niya, and then ako, I told my father na if pwede ako na lang mudagan kay sukad pagkabata pa ko, nakita na ko si Papa ni serbisyo.
lami kayong feeling makaserbisyo sa tao, makalipay sa kasing-kasing. And makita po nato daghantag mga residente sa 2nd District na tabang nun, no? Nagpakatagsab og mga personahe ang kapulisan sa Santa Ana aron maghatag og seguridad sa mga muduso sa ilang COC. Duna say lugar nga gimontar ang COMELEC gawa sa ilang buhatan kung asa pwede nga ma-interview sa mga media ang mga kandidato. Ang COC filing mulungtad pa hangtod sa Oktubre 8, lakip na ang mga adlawng Sabado ug Domingo. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe! Nakurat ang mga residente sa lungsod sa Banay-Banay, Davao Oriental dihang nangabot ang 9 ka mga van nga nagparking sa Municipal Hall compound sakay ang gibana-banaang 60 ka mga tao. Gisita kini ni Mayor Ada Lopez kay buot niyang masayran ang tuyo sa mga tao sa iyang lungsod. Sa post ni Mayor Ada Lopez sa iyang Facebook page, naihap ni ini nga 63 ka mga tao ang midayo sa iyang lungsod kay aron magparehistro. Busa iya kining gibabagan kay dili niya buot nga adunay mahitabong kagubot sa iyang lungsod. Gipasalig usab ni ini sa taga Banay-Banay nga mintras siya pa ang mayor, iya kining protektahan. Og subay ni ini nga balita makauban nato via Zoom si Mayor Ada Lopez sa lungsod sa Banay-Banay, Davao Oriental. Mayong gabi, Mayor Lopez. Maayong gabi sa inyong tanan diha sa Newsline Philippines. Maayong gabi Sir Paul Palacio. Mayor, unsay interpretasyon nimo adto mga tao nga midayo dinha sa Banay-Banay, Davao Oriental sakay sa 9 ka mga van? Well, ang interpretation ko dyan, Sir Paul, is kasi talaga nila na mag-register sa COMELEC because yesterday is the last day of registration in which we know na mayroon tayong extension but after the filing. So, 4 o'clock pa lang ng yesterday, nakita na yung, actually 12 vans yan, not 9, kaya lang nakatakas ang 3. Tag-asa daw to sila, Mayor? Well, we interviewed, siguro yung naka-interview kami ng 5 with my chief of police, taga Davao City daw sila, Barangay 26. The other person na na-interview namin is from GovGen. So, iba-ibang lugar, but majority Davao City. Unsay gikabalak-an ninyo ni ini nga sitwasyon? Normally, pag mga ganitong last day of registration or last month of registration, marami talagang yung ginatawag nato na hakot system in favoring some candidates, mga political candidates for the 2022 elections. And nasubukan ko na ito because during the 2019 elections, talagang nag-file ako ng petition for exclusion sa court because maraming mga aliens, tinatawag na they are not residents from Banay-Banay, pero nakapasok sila talaga, na-aprobahan ang kanilang registration. Asa na ni sila karon? Nanguli na ba sila after atong imong bisita? After the investigation, of course, we cannot detain them kasi makasuhan tayo ng illegal detention, di ba, sir? So, after the investigation, I called up the Banay-Banay Police Station. Nagpa-augment ko sa second company ng Mobile Force. Tapos, tumawag din ako ng Highway Patrol Group kasi van siyempre makita natin baka may mga kolorom to. So on and so forth. Tinawagan ko din yung election officer ng COMELEC ng Banay-Banay. Then, after the investigation, after 2 hours, actually, pinakain ko pa ngayon sila kasi may na-hilo na eh. After the 2 hours investigation, pinauwi ko na rin sila. Kinsa kahay gidudahan nimong naghakot kanila? Walay klaro kung kinsa ang nagpa-simuno ani katong gabi na nahitabo. But one person mentioned the name of Deputy Mayor Randy Usman of Davao City. But in fairness, of course, anybody can mention any name. But in fairness kay Deputy Mayor, siguro hindi naman siguro niya magagawang makialam dito sa Banay-Banay because he's the
He's one of the deputy mayors in Davao City, di ba? Mayor Ada Lopez, unsay mensahe nimo karon sa taga Banay-Banay, Davao Oriental? Ang gusto lang natin is if we can have a fair and square elections in Banay-Banay, and this is my last term, and peaceful talaga ang election sa Banay-Banay, and sa registration pa lang. I don't want any aliens na ma-register sa Banay-Banay na hindi talaga resident, because the qualifications of na pwedeng ma-register sa isang munisipyo is it should be 6-month residency. Yan ang pinaka na qualifications to be able to register or transfer in our municipality. To be able to vote sa 2022 elections. Yun ang ko. So in my administration, so siyempre under my watch, I will not allow anybody to ruin the in one of our municipality as far as the election the coming 2022 is concerned. Yes, sir. Okay. Daghan kayong salamat, Mayor Ada Lopez, ang mayor sa Banay-Banay, Davao Oriental. Mayong gabi, Mayor. Amping. Maayong gabi ganimo sad Sir Paul Palacios. Maayong gabi sa mga tiga tanaw sa atong Newsline Philippines. Maayong gabi. Salamat. Nagpahigayon og simulation exercise ang kapulisan sa probinsya sa Davao del Sur aron mabansay ang ilang mga personahe sa mga angayang buhaton, labi na unya sa ilang pagresponde sa posibleng panghitabo sama sa ambush atol sa election. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Patay ang usa ka kandidato pagkamayor human kini giambus sa dalang Bonifacio sa Digos City, samtang padulong unta kining musangat sa iyang certificate of candidacy sa buhatan sa COMELEC. Apan kini pagbansay lang alang sa mga personahe sa Davao del Sur Provincial Police Office. Usa lamang kini ka simulation exercise kun SIMEX ang gihimo sa kapulisan. Human gipakita ang senaryo nga abtik silang miresponde diyang usa ka mayoral candidate nga padulong sa buhatan sa Commission on Election ang giambus. Gihimo kini kagahapon isip pagpanukad ugaling dunay matigayon nga election-related violence karong election period, labi na sa filing of COC nga gasugod karong adlaw hangtod sa Petsa 8. Para mag-gauge nato ang readiness sa atong PNP ug other government agencies like CDRRMO, ang atong armed forces, ang Bureau of Fire Protection, in case of eventualities during the filing of COCs sa atong mga candidates for the national and local election. Apil sa pagbansay ang mga personahe sa Exclusive Ordnance and Disposal Team, kay sila man ang musuta kung aduna ba'y eksplosibo nga gibilin sa crime scene ug ang mga taga PNP Crime Laboratory nga mag-imbestiga sa nahitabuan sa krimen. Ang crime lab, sir, is mag-conduct na siya og crime scene investigation sa insidente nga nahitabo. Mag-process og crime scene, mag-collect og evidence, and after ana, for examination sa crime lab. Ugaling dunay matigayon nga election-related violence sama sa ambush, duna say giandam nga buhaton ang taga COMELEC. Pwede man nga kanang mag-hold ta nga i-postpone or i-hold ang elections or kinatawag mga mag-declare bag failure of elections, but those things are decided by the Commission on Elections and Bangpo. So sa National Office, so ang field offices po natin mag-agad ta sa kung unsa ang instructions sa ato sa COMELEC National Office. Karong adlaw, muhimol sab og kaugalingong pagbansay ang kapulisan sa matag kalungsuran sa Davao del Sur kalabot niini. Dungan niini, gipahugtan na ang seguridad sa tanang istasyon sa kapulisan ug mga buhatan sa COMELEC aron masiguro nila nga mahimong hapsay ug malinawon ang filing sa COC. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Executive order na nag-obliga og antigen og RT-PCR test sa mga nangamatay sa Samal gipagawas ni Mayor Aldavid Uy. O tricycle driver gipusil patay sa lungsod Samlang, Cotabato.
Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Ug daw sa sunog ang usa ka balay sa Baguio Street, Barangay 76-A, Matina, Isayar, Davao City, bandang alas 9 kaganihang buntag. Sa cellphone video sa sunog nga nakuha ni Fritz Madera, nagdilaab pa kining usa ka balay nga gipanag-iyahan ni Celso Perez nga naitindahan nga mikanit sa katapad nga boarding house. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, faulty electrical wirings nga posibleng naiguna ang linya sa kuryente nga sinugdanan sa kalayo. Totally damaged ang balay ni Perez, samtang partially damaged ang boarding house nga gipanag-iyahan sa usa ka deli sa Maniego. Human sa 30 minutos, gideklara ang fire out sa mga bumbero. Gibana-banaang 75,000 pesos ang danyo sa sunog. Prior to this incident, nasulti dato yung suon na something na problema sa kuryente. Okay. Makita ko na to ang layout nila. Kasalabat-salabat ang kuryente. Mga belongings ako mga tindera, ilang mga cellphone. Kay ang room kasi nila nandyan lang sa loob. So lahat ng mga gamit ay walang natira, nasunog talaga. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Patay ang usa ka tricycle driver human kini gipusil sa armado na ka motorsiklo sa lungsod Samlang, Cotabato. Matod sa kapulisan, giat nga ng daan sa wala pa mailihing responsable ang biktima. Ani ang report ni Lizelle Banga. Dinhi sa Perez Street, Poblacion B sa lungsod Samlang, North Cotabato. Nahagba si Ibrahim Budsal pasado alas 2:30 sa hapon, kagahapon Setyembre 30. Nakaangkon siya og tulo ka igo sa pusil sa iyang lawas nga mo'y hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Sa pakisusi Samlang Municipal Police Station, samtang gamaneho og tricycle ang biktima, giatngan kini og gipusil sa mga armadong lalaki nga sakay sa usa ka motorsiklo. Matod sa mga nakakita, nakadagan pa ang biktima apan naapsan og subling gipusil sa mga armado. Ma'am, ang victim was being waylaid by an unidentified person, and upon reaching the place of incident, without any apparent reason, ipusil niya ang Ibrahim Budsal sa may Poblacion B. He was being shot without any reason. So sa theory, ma'am, o sa base sa pag-process ng crime scene,
wala tayong na-recover ng mga slugs or empty shells. Muna mong gidudahan nga, posibleng caliber 38 ang gamit. Residente sa relocation site Poblacion B sa lungsod ang biktima. Duda sa kapulisan, may kalambigitan sa pagpayuhot sa iligal nga droga ang krimen. Labi pa nga nasikop nila karong tuiga lamang ang biktima tungod sa paggamit og iligal nga droga. He was being arrested by virtue of warrant of arrest for violation of the Comprehensive Dangerous Drugs Act, yung RA 9165. So he was being released pre-bargain siya. So we are on the process of conducting investigation. If it is related sa previous case niya, pero other motive since wala man kaya nasa proseso pa man sa pag-ibig. Padayon pa nga ginaimbestigahan sa mga pulis ang insidente. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Sa General Santos City as of 2 p.m. kaganiha, tulo pa lang ang mi-file sa ilang Certificate of Candidacy. Kini Polos Independent Candidate. Ani ang report? Sama sa kamingaw sa kalsada. Mingaw pa ang buhatan sa Commission on Elections dinhi sa General Santos City. Sa pagkakaroon, ma'am, dili kayo daghang kayo sakyanan pa. Kumrag basig ugma o sunod adlaw pa ang ano gyud nila. Normal lang, ma'am, normal lang gyud. Tulo pa lang ka Certificate of Candidacy ang nadawat sa COMELEC kutob kaganihang alas 2 sa hapon. Ang mga may sumite sa ilang COC, puros mga independent candidates. Usa kanila ang batanon nga si Jomar Garcia Rotoni, na dasig kuno siya sa pagdagan tungod kay ito ang epekto sa COVID-19, no? So in terms of management sa COVID-19, dili ta kontento. So murag ang restrictions dili balance. So usa diha ang Sunday lockdown every now and then dako nga epekto sa amuang mga negosyante nga mga gagmay. Okay ra ng mga dagko kay pwede sila maka-resort sa mga lending, mga bangko. Kaming mga gagmay adtuming Bombay, adtuming mga tao para sa mga interest, no? Sa mga loans namo para maka-recover. So mao gina ang nag-trigger sa atoa. So start ato nag-decide ta mudagan. Alang sa 59 anyos nga si Roberto Dosejo, kanhi empleyado sa lungsod sa General Santos City, kalambuan ang iyang gustong maabot, maong mudagan siya. Lahat ng mga candidates ko aspirant sa ito ang lakbayan, kay pareho ang pinakain. Mga at least in one way or another, ma-contribute for the betterment of our city. So maghapon na ako. So I see in the future that General Santos City will become a great city, if not a beautiful city nga diin. Kung atong tanawon siya, nagka-protect siya sa dignidad sa ato ang katawhan sa atong bakbayan. Gisaysay na General Santos City, COMELEC Assistant Clint Vincent, nga puros independent candidates sa pagkakonsihal ang tulo ka kandidato nga ilang na proseso. Day 1 sa filing, mingaw man, murag dili pa kayo sila siguro, kay uban nangayo pag mga forms sa COC. And then uban nagkangayo pag mga information about sa mga requirements. So dili piyud kay ta ingon nga daghan pa kaayong tao at mga supporter po diri adto sa office sa COMELEC Jensen. Sukad karong adlaw atong lauman nga magsugod na og dagsang ang mga kandidato alang sa 2022 national ug local elections. Ato usab lauman nga ang kanhi mag-amigo posibleng magkalaban na. Ang kanhi kaalyado posibleng magkaatbang na sa pamulitika. Tungod kay matod pa, in politics there is no permanent friends or allies, only permanent interest. Edith Kaduayan, Newsline Philippines, stay safe! Nagpagawas og Executive Order number 318 Series of 2021 si Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy nga nagmando sa mandatory RT-PCR antigen testing sa tanang mamatay sa balay o di kaha sa hospital. Subay sa IO, giobliga ang tanang barangay kapitan sa Samal nga mopahibalo sa City Health Office ugaling adunay mamatay sa ilang mga lugar.
Hasta ang mga funeral parlor sa isla gimanduan sab nga sundon ang tanang protokol o dili i-release ang patay ngadto sa pamilya kung wala pa'y resulta sa antigen test. Wala sa himuong lamay kung walay mugawas nga resulta sa test. Hasta ang City Civil Registrar sa Samal gimanduan nga himuong requirement sa pagkuha og death certificate ang RT-PCR test. Og subay ni ini nga balita, makaubanta si Mayor Al David Uy sa Island Garden City of Samal. Maayong gabi, Mayor Uy. Yes, Paul. Maayong gabi isat. Tanan ng mga naminaw o nagtanaw sa inyong programa karon. Mayor, nganong nagpagawas ta ani nga laing executive order para dinha sa katauhan sa Samal? Yeah, regarding ni ana na EO na gina-require na to katong mga namatay gani sa ilahang mga panimalay, Paul, kay karon manggod tungod sa pandemic, pag namatay ang isa ka tawo sa hospital, automatic ginaswab na siya. So, moning gihimo nato ni sa Samal kay naay mga panghitabo na namatay and wala na swab and it turned out to be positive. So, nangatakdan hinuon tong mga kauban nila sa ilahang mga balay. Mao nang gihimo nato ni para to further monitor ang ato ang mga COVID cases. Pero kini siya, Paul, pwede RT-PCR, pwede antigen. No, kung unsa ang prefer sa mga namatyan. Pero wala man ni unsa, Paul, wala man ni bayad, libre man ni naging administer sa ato ang City Health Office. Unsay mahitabo karon, Mayor, sa mga nag-positive, no? Halimbawa, namatyan sila and then it turns out nga ang katong ang namatay is positive sa COVID-19. Unsay mahitabo karon sa mga duha ang mahitaboan ni Paul kung si Orbit no na nag-positive. It's either ipa-cremate nila or i-direct burial. Kung i-cremate nila, Paul, pwede na siya malamayan 9 days kay cremated man. Pero kung dili nila ipa-cremate, direct burial yun na. Within 24 hours, ilubong yun na siya diretso. And ang city naatay assistance na 25,000 sa mga ani na mga cases. Either direct burial siya or cremation, naatay financial assistance na ginahatag 25,000 na siya. ang katupong mukuan ba? I-isolate ba ang katuusab nga kabanay? Ang mga kabanay, Paul, i-swab test po na sila. Automatic F1 man na sila. So i-swab test na sila. Kung mag-positive sila, then definitely ma-quarantine yun sila. Pero kung negative, okay lang, wala problema. Kumusta na karon ang kaso sa COVID-19 sa isla, sa Samal? Pero buyag, Paul, nagaunsa siya, naga-decrease ang ato ang COVID cases. Last week, more than 100. But now, naana lang ta sa mga less than 70 active cases. Siguro mga naa sa mga 60. Pero dili na reason na mag-unsa ta, no, na magkumpiyansa. So, padayon gihapon ang ato ang ginahimo, especially that the entire province of Davao del Norte remained under general quarantine with heightened restriction. So padayon lang gihapon. Nalipay ta kay negative sa ato ang cases. Mayor, nalakip sa EO nga giobliga ang mga barangay kapitan nga mo report mismo sa City Health Office. What about kung ma-failed sila sa pag-report nga naay namatay sa ilahang area? Nabay corresponding penalty? Kana, no, dapat i-report yun na nila. Kay kung dili sila maka-report and it turn out to be positive, kana, yun na sila yung mga pwede sila mag-face of mga administrative sanctions ana. Mauning gihimo nato ni para ma-strengthen ang ato ang monitoring, no, ang ato ang surveillance. Kay syempre ang sapata medyo naga-improve ato ang usa, naga-decrease ang ato ang cases, but
any minute, any time ang good. Pwede gihapon na na musirit gihapon kung dili kita mag-monitor. So mao na yung gihimo nato ni kay naamanggoy mga panghitabo, mga nayagi na ana ang mga situation na namatay tapos wala giswab, gidiretso lang dito sa funeral parlor. So nangaigo itawon ang mga naa dito, pati ang mga kabanay nangaigo. So mao na yung ginalikayan nato kay medyo dako na pod ang drained na kaayo no ang ato ang resources sa LGU. So mao na natay mga ginahimo na steps para to minimize no the impact na makuhaan pa ang ato ang mga limited resources. Mao nang gihimo na nato, and kini gihimo po nato para mag-unsag yun, magtabang pod monitor ang mga naa sa barangay level. Daghan kayong salamat, Mayor Al David Uy sa Island Garden City of Samal. Maayong gabi, Mayor. Thank you Paul. Pamayong gabi. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. O Channel 49 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 85 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!